Kamo nakadungog sa mga butang, nga ako mitudlo, sa wala pa ako moadto sa amahan. Busa kadtong mahinumdom ug mobuhat niini. Ako mobanhaw kaniya sa katapos ang adlaw. Ayaw katingala nga ako, miingon nga milabay na ang daang mga butang, ug tanan na bag-o na. Ako moingon kaninyo, nga ang balaod na tuman na, nga gihatag kang Moises. Tanawa, ako ang naghatag sa balaod. Ug ako ang nakigsaad sa akong katawhan sa Israel. Busa ang balaod kanako natuman. Kay ako mianhi pagtuman sa balaod. Busa kini adunay katapusan. Ako wala mo laglag sa mga propeta. Kay ang daghan nga wala matuman kanako. Sa tinuod ako moingon, ang tanan matuman. Ang akong gipakigsaad sa katawhan, dili tanan natuman. Apan ang balaod nga gihatag kang Moises, may katapusan kanako. Tanawa, ako ang balaod ug kahayag. Tanaw kanako ug lahutay ug kamo mabuhi kay siya nga mulahutay. Ako muhatag og kinabuhing dayon. Ako mihatag kaninyo sa mga sugo. Busa tumana ang akong mga sugo. Kini ang balaod ug mga propeta kay kini nagpamatuod gayod kanako. Kamo akong mga tinun-an. Ug kamo ang kahayag niini nga katawhan nga salin sa balay ni Jose. Kini ang yuta nga inyong kabilin. Ug ang amahan mihatag niini kaninyo. Ug wala pa mahitabo nga ang amahan misugo nga ako musulti niini sa inyong kaigsuonan sa Jerusalem. Ni ang amahan misugo nga ako musulti kanila mahitungod sa uban nga tribo sa balay ni Israel nga gipahilayo sa amahan gikan sa yuta. Kini ang gisugo sa amahan kanako nga akong isulti kanila. Ako adunay laing karnero nga wala niini nga pundok. Kanila usab ako modala. Ug sila makadungog sa akong tingog ug may usa ka pundok ug magbalantay. Kamo ang akong giingon. Laing karnero nga wala niini nga pundok. Kanila usab ako gayod modala. Ug sila makadungog sa akong tingog ug may usa ka pundok ug magbalantay. Kamo nakadungog sa akong tingog ug nakakita kanako. Ug kamo akong mga karnero ug kamo naihap uban ni adtong gihatag sa amahan kanako. Ako may laing mga karnero nga wala dinhi ni sa Jerusalem, ni sa bisan diin nga bahin, libot sa yuta diin ako moadto sa pag-alagad. Kay sila ang akong gipamulong nga wala pa makadungog sa akong tingog, ni bisan ako mismo nagpakita kanila. Apan ako nakadawat og sugo sa amahan nga ako moadto kanila ug sila makadungog sa akong tingog ug ipon taliwala sa akong mga karnero. Aron may usa ka pundok ug magbalantay. Busa ako mismo magpakita kanila. Ug ako mosugo nga isulat ninyo kining mga pulong human ako mobiya nga ko nang akong katawhan sa Jerusalem nga nakakita kanako ug ikauban sa pangalagad dili mangayo sa amahan pinaagi sa akong ngalan aron sila makadawat og kahibalo bahin ninyo pinaagi sa Espiritu Santo. Ug usab sa ubang tribo nga wala nila mailhi nga kining pamahayag nga inyong isulat. Tagoan o ipakita sa mga hentil nga pinaagi sa kahingpitan sa mga hentil ang salin sa ilang binhi nga tibulaagon ibabaw sa yuta tungod sa ilang kawalay pagtuo mahibalo bahinako nga ilang manunubos. Ug pundukon ko sila gikan sa upat ka suok sa yuta. Ug dayon ako motuman sa pakigsaad nga gihimo sa amahan sa tanang katawhan sa balay ni Israel. Tanawa sa ulahing adlaw ang kamatuoran mo abot sa mga hentil nga ang kahingpitan niining mga butang ilang masayran ug misugo ang amahan nga ako moingon sa adlaw nga ang mga hentil makasala batok sa akong ebanghelyo ug bayawon sa garbo sa ilang mga kasing-kasing ibabaw sa tanang kanasoran ug mosalikway sa kahingpitan sa akong ebanghelyo miingon ang amahan ako mokuha sa kahingpitan sa akong ebanghelyo gikan kanila ug ako mahinumdum sa pakigsaad nga akong gihimo sa akong katawhan o balay ni Israel ug modala sa akong ebanghelyo kanila. Apan kun ang mga hentil maghinulsol ug mobalik kanako miingon ang amahan sila iphon nga sakop sa akong katawhan o balay ni Israel. Sa ingon ng amahan misugo kanako nga ako mohatag niini nga katawhan niining yuta nga ilang kabilin.
Dayo ng mga pulong ni Propeta Isaias matuman nga nag-ingon, ang inyong magbalantay mo pataas sa tingog, diin sila dungan nga mag-awit, kay sila magkita kon ang Ginoo modala na pagbalik sa Zion. Paglipay magdungan sa pag-awit, kamong biniyaang mga dapit sa Jerusalem, kay ang Ginoo mihupay sa iyang katawhan, siya mitubos sa Jerusalem. Ang Ginoo mipakita sa iyang balaan nga bukton sa mga mata sa tanang nasod ug ang tanang molupyo sa yuta makakita sa kaluwasan sa Dios.